Guys, di ami karon sa yuta nga gibantayan ni Lilin kay magbuga mi sa kahoy para sa festa pohon. Si Sherwin akong gipakuhaan ni budog sa kuan butong kay para makainom sa tubig sa butong. Kay ang iha ko nung kilid naglain ang paminaw. Basin ugma ako ni siyang ipa-check up. Ha? Nabuslot di ay? Dira. Magbuga mi karon sa kahoy kay para na ami sunlod kay lisod pud og among mga batiis mo isunlod sa kuano pagpista. Kana inom og mayo kay para tambal man pud ni ang butong. Maunang painom mo nato siya. Nagtabon-tabon ko kay grabe jud kainit ang panahon. Nya naminhod ang iyahang kuan tiil daw. Maunang ako ni siyang ipa-laboratory ugma kay para may bawaan nato kung unsay resulta. Ipa-laboratory. Hutdag mayo kay para kuan. Daw taod-taod jud ka inom sa tubig. Kay katong ako sa unang nga nag-ihi ko sa bato, ang sulti sa doktor, before ka mangihi, mag-inom sa tubig. Then human pangihi, mag-inom na pod sa tubig para malimpyo jud ang imong kuan. Presko na presko diri sa ilan Lilin nga gibantayan. Tahimik ang lugar. Kuaring diri sa bib. Kato sayang na Si Budog nagsugod na si Budog pag bugha. Mutabang pud kog bugha karon kay para dali ra mahuman. Mangita pa mi kahoy kung asa nga kahoy ang pangbughaon. Kani dani dog, pwede na ni siya dog. Dog, kani? Murag basa man niya dog. Ha? Di na ni pwede. Ha? Kani pa dog oh. Pwede pa siguro ni? Or gabok na ni? Di na putulon dog, diretso-diretso na na. Unsay di nga kahoy di ay? Pagkaligon pa bagi di dana di ay. Mamuhag na ta paingon. Bitaw dili ta mamuhag. Magbugha ta sa kahoy. Si Sherwin diha lang na siya kay naay gipamati siya sa iyahang kapingkil-pingkilan. Si Budog yahan ang giputol ni Budog tapos ako ang magbugha. Kita mag-arti-arti day. Kay naaman ta sa bukid. Kinahanglan kung unsa ang mga trabahoon panglaki pa na pangbayot, pangtumboy pa na diha. Trabaho ta day. Kay og dili ta magtrabaho day, wa tay isunglo day. Ha? Sige. Oh, di ba? Para na atay pang sunglod. Ato sa ni plaster dayon ang atong kamera kay para makita jud nila ang atong ka-beautiful face. Grabe kalig-on ni siya kay nangka. Isa pa karon lang, iskala 13. 12 karon? 13 ron oy. Ha? 13. 12. 13 naman good. Gahapon 12. Oh, 13 karon? Ugma baya 14. Pati adlaw, pati pizza kalimta na guys. Kulo lang kadto. Pangatsa.
Lataging lauya rani. Dawa na ako dati. Ha? Ate mo atsa na to? Tagsa ta atsa? Para huwan ritso? Bugay na na. Digit sa yun guys magkuan. Bugha labi na og ang kahoy. Grabe ka gahi. Kana siya nangka na siya nga kahoy. Mao nang gahi kayo kuanon. Bughaon. Maayo po di siya nga kahoy guys kay nangka ni siya ang iyang baga dani magdugay jud. Dili awat sa prakata nga pagkaugpas sa kuan kalayo pati baga ugpas pod. Naay duha ka gulong dani nangka gyapon ni giputol ni budog. Pagkahuman dani dugangan namo ni dito kay na pa may mga kahoy dito nga mga laya-laya na mao lagi nga prakata. So hutdo na lang sa ni dani ang nangka. Si budog sa ang magbuga kay grabe na kapoy. Murag mga bugto na akong ugat guys. So lingkod-lingkod sa tadani atong tanaw-tanawon si budog. Tanaw-tanawon si budog. Naari si Auntie Mercy, si Lilin, o ang akong banana chips. Si Riri, nagpanday po si Riri. Para si Riri dadto, panday. Nya, giuban na mo si budog kay may na lang makatabang po di si budog namo, di ba? Oh, kay dili ubanan na mag-chat na po to si Maribel. Na si budog diha. Naimpas na ginunta. Adtuay day sa luyong baybayon day ni si budog. Impas si budog. Uga na sa ta guys kay para mahuman ni guys. Ang pamisik-pisik pa dili dog. Aw, sa diagi. Uda. Sa miya nga ka. Bugat kay ni ba? Aw, sa ba? Pero mamanyo. Ala, Tolera lagi. humok naman ni dog. Bitaw. Na, hawa dia dog. Ya. Lupad lagi dog. Oh. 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 Gaan naman di ay. Kani dog mga gagmay dog apilo ni pagkarga kay para matilok gid siya dog. Kay Manggigil ako sa inyo ha? Hmm? Oh. Di man siguro ninang ka. Human! Human ang laban. Nahuman na ang kuan. Ang tulo ka gulong. Di ara tanan dani, may na lang natay kahoy karon adlaw. Sunod adlaw na pod unya kay naarabay low pressure nga paabuton basin mag-uwana ni. So ang atong kahoy basa, kinahanglan nga wala pay uwan. Prepare ta. Pahuway sa mi kajot kay unya dito na pod mi sa ubos kay katong nagsanday nga kahoy laya naman na siya. Mao na pod na ang among putulon. Kay para nanatay kahoy para sa pista. Ngano ni ang pista no? Nganong ang pista nga agkabisi man jud ang tagbalay. Magprepare sa kahoy, manglimpyo, magpanday-panday kay para sa pista. No? Unya, kung walay agkahimo mangutang kay para lang igasto sa pista. Prito mi karon sa buwad. Kay nakadala si Lilin sa buwad. Nya kay si budog kay di man mukaon sa kuan. Sinugbang buwad. Dalahagi si budog sa mantika. Magprito bitaw tagbulad no. It's a joke lang ha. Basin inyo na pud tinud-on. Ayaw tinud kay mudugo. Ayaw pugsa kay mudugo. Hawason sa una ang kuan. Nilungag kay ang gilungagan maura ang among prituhan. Nok unsa man nok agpaihaw ka? Ha?
Ang paihaw kanok, agay kaanad na bagi kay sa manok. So, sige dog, kay para maka paniod to na dahin ta dog. Tugasan pa siya dog. Narang dili. Lahi manggaluwag imong na dala. Uy, apa dia? Ay, kuling. Pasan rok teh? Hawan no. Hawan no. Ako panuhik man. Panuhik ang manok. Una-una sa manok, agay gihukaran ako. Pero dili ni sa ilaha, sa amo ni Nok. Ay pag apil-apil ani Nok. Char, kung naay sobra sa mga manok, sa buwag. Oh, dira nahulog. Hinaya dog kay anugon. Ang mga manok nila niriri diri uban gidala na. Kanang may mga piso, di ana diri ang uban. Nya kini datong niaging adlaw mo'y ilang gi trabaho. Kay diri na pud sililin pohon magtambay sa iyahang bag-ong mansyon. So mao ni iyang bag-ong mansyon karon. Diba? Nya si Riri iyahang gi panday-panday kay napamay kuwang-kuwang pod. Dili na pod ta kay maghaling ta. Unsa man na dog ibitay ra gyapon dog. Nanadog hinaling dog. Siga na kayo dog. Dog. Dere dog, siga na kayo dog. Hala, nagdukot eh na ah. Naman na dog. Wala na dukot. Master na si budog. Dia dog i luglog dia niya Kusog kuno kay kalayo, kulay siga. Huyupon gani kay para musiga. Ihurot lugar mo ng mantika dog. Dakon na ka. Ha? Ah, pritoon din ni tanan Len. Len. Pritoon tanan. Nana si Rimon. Dala siya bara di kabra. Kay ibara-bara nato na karon. Nya nakapalit si Rimon sa paan. Isnak. Ti. Paan ti? Dede. Bib oh. Kaon bib kay agoy. Ay paluya-luya diha kay magunsa na lang imong mama. Ha? Magunsa na lang imong mama. Ay pagpaluya-luya kay Ginoo ko. Daganda ba kaig mga gwapo? Na, sa una pod, mga unmi, magyaka rami tanan sa salog. Ang among sudan, halimbawa na ay tamban nga isda. Putol-putulon kana kay para maapod jud mi. Mao na ang among kinabuhi sa una ug hangtod karon. Di ba? Kay mao man gyapon ang atong na kuanan na andan. Di ba? So, unsa ti? Giango-ango. Kisa giango-ango ti. Giango nako. Intawon po sa akong auntie giango-ango na kuno siya guys kay nawala lagi pud ang ads ni Auntie Mercy. Ay pag ango-ango diha ti kay ngano di tagkawadan sa paglaom. Kay mintas buhi pa ta na pagitay pag-asa. Na si Auntie oh. Kaunti kay Tinapay guys. kaon kay ara si Budog nagprito na. Kaning buwad guys. Oh. Nagtiktoyok kami ng kaliro. Dana ginamutuyot gina kay di man asug ang atong gikuan. Kana lang kay luto lagi na. Mukaon magitag kilaw magitag kilaw kana pa nga na hawb na sa kuan mantika. Lami ra ba ang kuan na dog mantika i kuan sa kanon sambog. Mo na among sudan karon. Di mo maibog lami kay mig sudan buwad kana siya nga buwad bangos. Bangos na siya nga buwad lami kaayo di ba?
wala na na siya bukog kay boneless man na. Boneless di ara na boneless. Okay na ang among bulad. So ang giprituhan sa bulad gibutangan po ni budog sa kanon. Si Lily naghimo siya sa juice. Aya pag inom sa juice babe. Kay bawal ka. Lotas kada karon day. Mm. Di pa mo sa Diyos na mas litro kanina. Naginom ba day? Naginom sa sakok? Bahuta si budog nag-abli ba day sa kuan wa man. Mura na yung dyan mo? Mura isa? Tabis kayo. Isa? Dua. Tamis ikay na. Dagkan na lang sa po da. Maniudto ta ninyo tanan diha. Tabis kayo man. Kay what time na? Unsa na oras mon? Alas 12 na hapit. Bib, ali na bib. Di ka magkaon sa buhat bib. Ala, wai mo sudan bib. Dito na dito bawalan. Bawal man siya daw na. Di man siya pwede kay... Ha? Ay na. Ay na, Dani. Abay na ako di. Likod. Pero tamban isa mo. Kaya kanya nun. Oo na, ikisda, tamban. Agay, samot ka na, Lin. Ade ambil na de. Sige, kaon na. Mga onta ninyo tanan. Mga anta guys. Agmanya-manya man siya pag magkatulog mi. Oo. Unlan ka ni sa akong bukton. Oo. Pinangga ka ni. Maskin ingani lang ni pinangga ka ni. Lutas siya sa tanduay ka ng pista. Di gid ka mag-inom sa tanduay. Ug mag-inom ka gid sa tanduay, tiway gayod. Ayaw gid pag-inom. Mag-inom gay kung ayaw pag-inom, ayaw gajud pag-inom. Ano nang papo be? Kani ako Kamay man plato. kayo. Siba. Hayaan na. Kahit man kayo. Kaon ta tanan, tanan-tanan mga unta ninyo guys. Din may bayo? Agad ba sa budog niya ha? A few moments later. Di anay kahoy, kani siya nga kahoy prakata. Sige mon, ako nang isa mon. Bukan ano, ibalik yung ano yun. Kan alaman dyan, matuwad. Agay. Matuwad mo sa sana. Sige. Kana, sige. Oh. Dili lagi siya magkakuan kay ligon ang lukay. Duha wag na kalukay ang nakakuan. Duha ka lukay. Oh. Di gyud. Oh, sige, isulay, sige. Kana ilukso dog. Hagoy! Wa na si Budog, di na maabot. Ay, itulak sa kuandog, kahoy. Sige, itulak sa kahoy. Subukan yung itulak. Kana. Kay para naagit tay kuan. Kahoy karon kay dako naman sa di siya nga kahoy oh. Hala, hawaban! Hala, badang! Ayan, successful ang atong kahoy. Malaking kahoy ito. So, marami-rami na rin ito pag maubos ito lahat namin. Oh, di ba? Ito. Ang sa akin ay ito. Ipasaan natin papunta doon sa bahay. Okay. O, di ba? Ito na ang kahoy. Medyo marami-rami na rin ito pag maubos namin ito pag putol, pagbugha. So, sibak-sibakin namin ito lahat ngayon para mga sa susunod na araw ihatid namin doon sa bukid. Sarap na kabunan. Asawa niya, ay, kilala mo ba yun? Taga-Katarinan dati. Yung pinapasok.
Gipahulay sa ko sila sa ang magbugha kay murag I feel kapoy na. Medyo na po ni siya daghan-daghan pero tiwason jud ni siya tanan kay para insakto na jud ang mga kahoy. Diba? Nya kay naarabagid kunoy ingon low pressure nga moabot may lang og dili moabot diri sa amua. Mindanao. Kay ug mag low pressure basa ang tanan. Nya ingana basa kaayo nya wala ka nagandam sa imong kahoy. Pag abot sa ting gamit sa kahoy, lisod pod ang mga batiis sa mga mamistahay ang atong isunglod. Panapay kubig. Matulog sa ako gamay guys kay grabe ka. Lupay kay akong lawas. Lupay kay akong lawas. Kapoy akong gipamati. Pahi higda-higda sa tagamay. Ay. Oo, may bilinda. Lord. Si Sherwin Dani. Kaya si mami sa unlang ka na oh. Ano sabi yung lanon? Bunot. Ayaw na, di na kong unlan. Unlan pa ka. Kung di na ka, kung anak kong kuan di ay. Katulog sa tagamay guys. Kay, yani, pahuway-pahuway sa ta. TikTok sa atin. Nya kay landong. Lami kay ang paminaw niya, hangin-hangin. Tabi apo, mag-TikTok mi karon. Ay, sinang ipakalo ko sa bunot kay Unsa na pod among hitsura sa among na si TikTok. aning Si Sherwin, ako ni ipa-check up ugma kay lain daw yang kilid nya. Binhod pod ko niyang tiil. Pasig unsa na ni amay nang malaboratory siya kay para mahibaw-an kung unsa jud ang problema niya kay agkaluoy sa kog tan-aw nga ginuktok ka ag luya-luya ag unsa ba? Manang dera. Oo, abiyaan lagi na ako pero para raman sa ni sa amo. Dito raman sa ko ilalilin ag puyo ay. O sahay dito sa bukid. Wa man kong ingon nga namurikat ko. Kay og namurikat pa ko. Ay, wa na. Halin jud ko kanunay. Charot. Joke lang guys. Happy guys sa inyong tanan. And ingat-ingat kayo. I love you so much.